Hello ka parokya, adun na sad kita isgutanan karon mahitungod sa liturgical music. Kini ang organ nga pwede gamiton sa Katoliko. Daghang klaseng organ pero naagi organ para sa Katoliko. Nganong gitawag siyang organ? Kay siya ang pinakaduol nga sound sa voice box or sa organ sa tao nga nakaproduce og sound sa pagkanta sa musika. Okay? Kani siya ang pinakaunang organ nga ako introduce sa inyo nga sound is kaning ginatawag og pipe organ, ginagamit sa Katoliko. Nakadungog na mo ani kani nga sound oh. Kani siya, mo ni siya ginatawag og pipe organ or church organ, no? Okay? Ang ikaduha nga organ na ako introduce sa inyo ha, isa kanang gamay nga chapel, is kaning chapel organ. Kani ang sound niya. Napon siya yung nani nga sound. Plain kayo. Kani pod. Naduol kay siya sound sa tingog sa tao, no? Mao na siya ang pwede sa Katoliko. Naay mga organ nga dili pwede sa Katoliko. Kani oh? Kani pod. Gibutangan og kanang fan sa atoang mga kaigsuonan nga mga Kristiyano nga dili Katoliko para ma-distinguish nga sila dili Katoliko. Mao nang naay tremulo. Ginagamit po nila sa jazz no nila Eric Clapton, so dili gid siya pang kuano, dili gid siya pang simba, no, pang teatro siya. Na naay kurog-kurog. Dili na siya pwede nga sound ka parokya sa atong simbahan. Okay? Ayaw ninyo na gamita. Kung nagagamit mo ana sa una, undangan na ninyo. Ang pwede ra gid nga sound sa ato sa Katoliko is kani or kani. Kay para Katoliko gyud ang ato ang sound. Karon kabalo na mo. Paki-like, paki-follow, paki-share kay para ang atong sound sa Katoliko gyud pure. Kay ang pipe organ or ang chapel organ mao ang pinaka-prime sound sa Roman Catholic Church. Kana lang sa pagkakaron, God bless kaninyong tanan.